Labi ako sapatos, Davey. Grabe sa nimo makasugo eh. Mura man ka nakasugo og manghod. Tarong-tarong akong sugo ba kay nabuing. Ikaw di mo labaan na imong sapatos. Mag-ihay tag laba. Perti ba yan ang hugawa akong sapatos kay perti na kong langoy-langoy atong giagian ako ganina nga kalapukan. Ako ginang labhan akong sapatos ron kay wa ko'y mahimo ana. Hasta akong pantalon bulingit kaayo. Kay perting lapuka. Napay taig kabaw. Yata ko agi ana na to. Wa man to gisiminto eh. Na. Manglaba po ko ron. Perting paitag kaagi na ko ani ron. Ikaw lang gun maglaba, doy. Kay had man ka mulaba. Mao na na diha ron. Unsaon ning pagkabalo ana og di ka magtuon? Ako lang perminti imong gisaligan. Ha? Kabalo baya ka nga piting hugawa to ako ang sapatos ni lunang to sa lunangan kay piti lagi lapuka dito akong giagian. Niya ako pag ipalabhon ana imong sapatos. Magiyahay tag laba oy. Unsa man ang style nimo? Kuha tong plakana dito kay labhan na to na ngano man giisaho na to na kaning labanan ato sapatos diya hasta tong pantalon nako ako to labhan kay wa na perting bulingita gyud. Naingon na kaning kuan kining tais kabaw na perting lagi bawal lagi. Okay, kuha tong plakana ha, kuha dito. Okay, doy. Fine. 6.5 hours later. But ana jud sa akong amahan oy. Maayo jud ni pa paliwatan ba. Yati ka buknoy. Imo na po kong gi ulog-ulogan ba. Karo nga ginay mong istorya do kay aron ganahan kung mula ba diri. Ha? Ha? Unsa may plano nimo mula ba ka sa imong sapatos o dili? Kay ako ni i yampuron. Dalon pa ko ni labog gibuganon. Ipaanod. Na, di man ilagi. Ulog-ulogin ko aron ganahan ko. Mubukad man akong atay og daygon ko nga buutan kaayo ko. Di ba, Buknoy? Pagkabugoya jud nimo sindoy oy. Asa makanaliwat? Yati ayo kang buknoya ka oy. Alang-alang asa ko naliwat dito sa nagligwat eh. Unsa man ka? Meanwhile. Uy, unsa man ni si Sindoy? Natulog naman siguro ni. Natulog jud lagi. Doy, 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 doy. Uy, hala. Tulog man dai ko. Sa man kamula ba? Mo na man kagkatulog. Kagwa nga gid buknoy eh. Katulog man dai ko di ay. Yati pati man gud akong kapuya ganina kay naabtan pag yung kong ulan. Kapoy man gud ning maabtan tag ulan ba? Tugnaw. Lami kay tuhog. Aw, tulog di ay. Ah, mao ba doy? Pagtimpla sa kape doy. Noon siya man ka? Pati kape ako'y mutimpla. Di ba di ka kabalo di ay? Ha? Ah, grabe naman po ka, oy. Pat, na, buing. Pagpalit na lang tuba dito, kay mao na lang na atong kapihon. Kay aron di ko katuog dire. Palit na tuba. Hi. Ayaw na lang kape. Tuba na lang. Kung tuba paliton, makatulog ka kay nahubog ka. Magtimpla na lang kong kape, oy. Sama ng style na. Be, wa. Salamat doy. Meanwhile. Oh, diarang kape buknoy oh. Naunsa naman noon ni oy. Ning ulan naman pug balik. Wa pa baya na mahuman ang atong panglaba diha. Paitag yung kaagi natong mga pobre ay. Tao naman lang taani ay. Oh, ang kape oh. Sa man ni diri lang ni butang sa bangko. Yara. Yara na. Aham tong suman. Kuha tong suman dito kay kaunta. Kay samtang kaulan pa. Ara doy oh, ako no, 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 Sige pa. Ano na, inom sa ko kape. Pasi. Oh, he tried it.